What's up mga Atsup? Welcome back sa akong channel. At doon na po tayo video karon. Ang test flight sa drone nga Holystone HS105 EIS. Ug bago na to sugdan ang video mga Atsup, palihug kog like ug subscribe sa akong channel. Ug palihug na lang po kog pindot sa notification bell aron updated mo sa akong umaabot nga mga videos. Daghang salamat. Ug dili na nato dugay-dugayon pa. Tara na. Alright mga Atsup, ato na rin paluparon ng alindanaw. First time na ko din magpalupad mga Atsup. Tapos kaning iyang battery gamiton sa nato, dili sa nato i-charge ni itong testingan. Ibutang sa nato ni cellphone sa transmitter. I-on na nato ni mga Atsup. Pag human i-connect nato ang drone ug ang cellphone. Ito lang ni open nato ang wifi. Tapos pinduton na nato ang Holystone mga Atsup. Connected na siya mga Atsup. Pag human i-calibrate nato ning drone. Pag madungog po ito ninyong beep, ato ning tuyo kon katulo. 2 3. Tapos pababa pod 1 2 3. Tapos hayag manggod silaw. Okay, solid na siya mga Atsup. Mag compass calibration gyud ta mga Atsup every time nga magpalupad ta ning alindanaw para dili magka problema sa iyahang GPS. Labi na pud kung lahi-lahi nga lugar imuhang paluparan, para kung mag-return to home ka dili magka problema. Okay na siya mga Atsup. Na calibrate na nato o connect na nato ang cellphone. Ato lang ning i-on ang screen recording para makita ninyo. Gamay pa iyang GPS signal. Nagakuha pa ni siya signal. Paandaro na nato iyang sabad mga Atsup. I-unlock lang nato ning red diri sa controller. Paluparon kung green ang iyang signal sa GPS. Oops. Di kita siya musaka dayon sa pinakataas pag isa lang kapindot mga Atsup. So muhover siya mga 3 feet na diri sa iyang monitor. So na siya sa 7 feet. Pasaka pa natin siya gamay. Oops. Agoy, lobat na gid siya. Baba naman ito. So 12 yung GPS mga Atsup, pero lobat na ang drone. Tingnan natin pasaka. Wala pa mong good na kanina charge na battery niya. So tingnan na. Nice, ako ang videographer. Testingan natin pasaka pa dito. Tuyok na ito mga Atsup. Ano siya sa 26 feet 30 feet
Pakita na ko sa inyo unya mga Atsup ang kuha sa iyang camera, sa iyang video o sa picture niya nga wala pa na enhance o wala pa po na color grade. Ang original yun niya nga kuha gikan diri sa cellphone sa last part sa ning video. Low battery na gid siya, nag red na gid yung signal. Ito na ning i-return to home. Tapos napamantay extra nga battery, wala pa po gyapon to na charge atong ipag gamiton gyapon to nato. Iluso nato ning yang landinganan kung landing lagi siya sa iyang gigikanan. Hindi na pilatan. Ang diretso siya sa kuwan. Pero okay ra gyapon dul-dul ra. Palihug kog like ug subscribe sa akong channel mga Atsup. Daghang salamat. Praktisan pa na ko ni mga Atsup.